Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang Pagbalaan. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutan Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Dunay dagang mga mihulog og donasyon dinhi sa templo. O akong Diyos, dawata kini kong halad diha kanimo. Wa akong magkuwang og Diyos sa akong obligasyon diha kanimo. Naghatag ako sa ikanapulo nga bahin sa akong kaptangan, o Diyos. Masayloa, Ginoo, nga kiniragyo na nga akong mahatag nimo. Kamong akong mga tinunan, inyong nasaksihan ang mga tao na mihulog sa ilang donasyon dinhi sa templo. Nahibaw ba kamo nga mas dako pa og bili ang nahulog nga donasyon sa usa ka byuda kaysa mga dato? Kini tungod kay ang mga dato mihatag sa sobra lang sa ilang bahandi, apan ang kabos nga byuda bisan sa kalisod mihatag sa katapusan niyang bahandi nga anaa kaniya. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN drama mudalit kaninyo ning pinalahi nga duwa sa kahanginan agi ug pahaom ning mga adlaw sa pagpamalandong, ang Semana Santa. Niya karon ang sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Sugilanon nga naguluhan, katapusang hunat. Sa dihang ikaw mag-inusara, musang tugyo dayon ang kapalaka, kalimti na lang ang mga... Kinutlo gikan sa basahon ni San Mateo Kapitulo 5, tudling 38 hangtod sa 42. Ang pulong nagaingon, nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw pa ni malus sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuon nimong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga 1 ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og 1 ka butang, ihatag kini kaniya, og ayaw balibare ang buot muhulam kanimo. Bisan pa ikaw sulayo sa dihang husganon ka pa. Ayaw! Ayaw mo sila si Papa! Maluhay mo! Ayaw!
sa panahon nga wa na may makabalita ni mo dong. Ug karon niya, humansa na po katuig kape na uli ka din sa atong dapit. Pasaylo ako ninyo, ma. Walang na ako madawat ang kamatayon ni anhing papa. Apan way adlaw nga wa ko maghandom ninyo, ma. Salamat, Arturo, anak. Salamat kayo. Ang suod kina kong amiga, ma. Si Wisrael, kumusta? Naminyo na? Pait kayong kinangatan siyang pamilya. Gipatay ang iyang amahan nga si Veronico. Ginoo ko. Og si Wisrael human sa paglubong siyang amahan. Tuwa naman permesa na kong bahay ni Sir Faustino. Nanarbaho siya dito. Gusto ko magisulti ni Wisrael, ma. At doon ako siya sa dakong bahay. Hoy, ay gud ka nagbuhata, ha? Nakaila ka na ba yan ni Sir Faustino? Pangis ka na kung maunay masuko. Nagtrabaho naman ka si Wisrael dito sa dakong bahay, ma. Anong masuko man siya? Ay nalang pagdaghag pangutana bahay ni Ana Arturo. Na ba ko'y angay may bawaan, ma? Daghan ka kaayog wa masayri sa mga panghitapo din, Tode, ma. Ang 2 hektarya nga naprinda ni anhing papa ngadto ni Sir Faustino. Imo na ba kining nalukat? Wa na. Kaya panag-iya naman kini niya sa hingpit. Ha? Pero, nga naman, ma? Halos ang tanang kayutaan din hinga kasikbit siya nga syedna. Iya nang gipanag-iya pinaagi sa tikas nga paagi. Og kutob sa musukol kaniya. Mawa og makaplagan na lang nga patay na. Ni grabe gid ang iyang kademonyo, ma. Hoy, Arturo. Ikaw ayaw ni anang pulo nga kay tingalit may makapati, di mo? Daghan ra ba siya mga barako nga magsaoy-saoy? Mabatian ka unya. O simita po og mabatian, ma. Pick-upon. Og pagkahuman, ipatubang ni Sir Faustino. Og human sa pipila ka mga adlaw, mapalga na lang nga wa ni kinabuhi sa kasagbutan kawasay ang asyenda. Unsa? Ginoo ko. Gusto mo gibuhat sa tong kapulisan din, ma? Wa. Kay iya ang balaod ni Dapita, anak. Iyang tingog ang masunod. Og bisan ng mga dagkong politiko, muyukbo kaniya. Pues, ning akong pagpakita og balik dinhi sa San Marcelino. Ihapak ko sa iyang naong ang kahulugan sa demokrasya o hustisya. Ayaw, ha? Ayaw, bihigit kay mamatay ka lang kung himuon mo kada Arturo. Akong ilusad ang akong katapusang hunat, ma. Para mausab ang dagan nining atong dapit. Bay Arturo, bay, ikaw yun lagi na migo bay? Oh, Bay Abil, ako ni Bay. Imong migo Bay Arturo. Akong best friend. Pastilan, kaya na mo, wala kauling sa ato bay, oy. Kumusta naman ka? Naminyo na ka? Na, wa pa taon migo bay, oy. Minyo ko taon nga, di na sa tundapit, wa man tayo mapupo nga mga gwapa din, O si, buti mo ipasabot pa eh. Ay, ano mo gani? Pabinaw ha? Dini mo sa atong dapit karamigo ba eh? Kung ginikanan gani ka nga nay anak nga nindo to gwapa, ay kinahanglan nga palargahon ng syudad kay kung dili gani na. Kung haon ni Sir Faustino o himuong ulipon. Unsa? Mao ka na tinuod bigo ba eh? Kayo mubalibad, aw, butang-butangan dayon og sa, unya, isalvage. Kaya lang maundang na kanang sinalbahis niyang mga buhat, Bay Abil. Migo bay, ayaw gitaon ha? Kaya din sa San Marcelino, tingog niya ng Sir Faustino mo'y masunod kay iya ang balaod. Dili na ka na mao, Bay Abil. Kinahanglan nagyod nga sumpu na krasya.
Dinhilaga mo ha. Kaya mo suot ko sa kumbinto. Makigsulti ko sa pari nga badlungon din sa San Marcelino. Oo, sir. Naay manimbahay nga mga batanon eh. Pamili og nindot aron dadon sa dakong bay. Wa na iba pili, sir. Tuwa naman sa mga dagkong syudad ang mga guwapang kadalagan aning San Marcelino. Gipalarga sa mga ginikanan. Tungod na ninyo, si Destino. Kay mga hangol man kayo mo. Sir, ibubasan ming laugan, go. Sige na. Arin na kumbinto, Sir Destino. Tuwa na nga kong agaon. Bisan sayang kaisog apan linaktan yun ay. Mailag yun nga bading. Uy, baya. Buikin yun. Pagkaway angay, tanaw nga maglakaw sa tiguang na nga bayot, ilabi na kay wag yun kinibuladlad. Takot ko palino ko, pero kakagila pa na Bago siya sa kong pananaw. Gusto sa barog o mayong hitsura tawahan. Mailang agikan siya sa syudad. Kinsa maghani siya. Taga diin o kang kinsag anak. Uy. Kung makita ka na ni Sir Faustino nga akong agawn, sigurado gid kong magustuhan siya o himuong duwaan. Kinsang maong tao, Bay Abil? Kwan, mau ka na siyang sinaligan ni Sir Faustino? Celestino yung pangan, pangkiitan nga kriminal. Unsa? Ayaw tanawa. Maldito na ba kayo na? Mamusil na, migway. Mao ng mga klasiha sa tao. Ang akong gipangita, Bay Abil. Nagkaila ko niya ng lalaki nga binuol niya. Si Abil ka na. Sultihan ko niya si Sir Faustino bahin ini. Sir Faustino, kada ko ba usod ning maong supre? Dili ka nga murag sobra ra kayo kini? Imo na ka na, padre. Pangsustinto sa imong mga boys. Sama nimo, Sir Faustino, naay boys o naasay girls nga magkahatag og lawas nun nga katagbawan. Pasayloon kaunta sa Diyos sa imong kabadlungon, Padre Damaso. Nagampo ko kanunay ug naghinulusulo sa matagsa nga akong mabuhat. Busa, sigurado ako nga mapasaylo ako sa Ginoo. Nailaing sobre. Para pamisa niya, tag 5,000 matag misa nimo aning adlaw. Balik-balik ka bayagod sa paganaon sa akong pangan. Aron masayod ang tanang manimbahay, nga mihatag ko og pamisa nga ingon ni anak kadako. Haba, Padre Damaso. Sarawak naglilingkod sa atin, sarawak umagaban sa atin, naman tao na maniwala na mga sinasabi ni Padre Damaso. Tinuod ka ba, Celestino? Lagi, sir. Og makita mo siya, magkagusto kagyod. Dada sa akong atubangan, kay naghinam-hinam na ko nga makakita sa lalaki nga giingon nimo, Celestino. Nagailag ko siya ang kauban, sir. Katong ginganlan o Gabriel. Sa una, sa high school pa ta.
nindot kining maong plasa. Karon, dako na kayo kausaban. Huwag na mag-date. Kung mawa na unya ka ng Sir Faustino, kamoy nagari-hari karon dinhi sa San Marcelino. Ana na unya ang higayuna nga mabalik ang kaanindot ining dapita. Kanus apa kahaon niya ka na may tabo ni Gubay? Kanus apa? Hapit na, Bay Abel. Hapit na. Mi Gubay Arturo. Unsa pa'y buot ni mo'y pasabot? Huh? Hapit na moabot ang katapusang hunat. Gamoy mo tapos sa pagari-hari din ng tawana, Bay. Hapit na. Papaulian na lang ko sa amo, Sir Faustino. Maluhi ka na ako. O sige. Total, dili na magkakapuslan. Dili na kumalingaw nga magtanaw ni mong lapaon sa kama nilang Celestino. Pero, kinahanglang musaad ka, ha? Ayaw yun isulti ni bisan kinsa ang imong kasinatian dinis na kumbay. Kay ipapatay tagyog ka, day. Di lagi ko magsabat ni bisan kinsa, Sir Faustino. Ako nag-isaan. Papaulian na lang ko sa amo. Nagtinabangay taon mi sa pag-atiman ni Day Wishrel, kay nauli man kikan sa dakong pahay nga masakit ton. Unsa man kunoy, nahitabo niya dito, ma? Wa man kuno. Namakak siya, ma. Unsa? Adto na ko siya sa ila. Makigsulti ko niya. Arturo, anak. Ayaw na lang, good. Kinahanglang matapos na ang kasalbayis ni anang Sir Faustino. Kuyugi ko ba eh? Ato na to si Wishrel sa ila. Okay, mi Gubay. Wala problema na. Tara! Oh! Alam, sakyanan sa taga-sinda. Ay, kadlok. Wamatay sa nagibuhat. Oh. Mau ba? Abel, kinsa kining tawhana? Boss, siya si Bay Arturo, anak naning Filino Banga Maria. Kung mao, ugma sa buntag, lakaw kamo sa dakong bahay. Ubani kining imong amigo, Abel, tungod kay gipatawag siya ni Sir Faustino. Pagsabot lang mo, boss. Ug muuyon ba di siya? Aw, uyon siya, way problema. Adtumik. Moadto ko. Ako raman ka ang tuyo ni Sir Faustino. Pues, mag-inusara ko. Nga wadto sa kumbay. Kana. Saludo kayo ko nimo. Batanon. Ugma sa buntag, ha? Magpaabot nimo si Sir Faustino sa dakong bahay. Ayaw ka pala ka. Kay tao ko nga ikasabot. Ako si Celestino, ang sinaligan ni Sir Faustino. Nakailan ko nimo. Gisultihan ko, yaning Bay Abel. Bay, stilan oy. Ako may kulbaan nga nagunahuna ni mo, migo Bay. Ayaw ka pala ka, Bay Abel. Kay gusto lang ko nga makahunat sila sa ilang kadaotan. Migo Bay. Ila pa karon. Apan ako anapod unya ang katapusang hunat. Sige na. Sultihi ko's tinuod nga na itabo ni mo.
Kay ako ang makatabang ni mo, Israel. Arturo, ba't yun ko nila ko ni panabi na kung akong ginangatan dito sa kumbay? Unsa? Israel, suod kita manigala. Sukad sa mga bata pa ta. Maong sultihi ko. Kay magtinabangay ta. Israel. Arturo, nahadlo ko. Unsay gibuhat nila nimo? Sultihi ko. Sige na. Si Sir Faustino. Ayoko pa na mga siya mga sakop. Kung maligaw siya magtanaw. Sabahis! Magbayad siya sa iyang kalampingasan! Tabagi ko, Arturo, maluoy ka. Tabagi ko. Oh, Israel. Tabangan ko ikaw. Dili ko ikaw pasakdan. Magbayad si Sir Faustino sa iyang kadautan. Padre, maayong hapon. Uy, pagkagwapong tao. Usay ato ni mo, ha? Nausa ba nga nilargo mo lang kagsuod din sa kumbinto, Dudong? Nako'y mga kauban, Padre. Mga pulis, kauban ang bagong hepe sa San Marcelino. Usa? Ako ang bagong hepe sa San Marcelino. Paminaw, ha? Padre Damaso. Kay basahan ko ikaw sa Miranda Doctrine. Wa ba ka mo mahadlok kay Sir Faustino? Close ba yami? O binayra niya ka mo mga kapulisan din sa San Marcelino? Bago na kining hipi, inaasahin din Padre. Ang kanhing hipi o ang iyang mga tao nga binayran niya ng Sir Faustino. Gipang relibuhan na o gipang disarmahan. Gipulihan, gikan sa syudad. Oh, Mama Mary, Jesus Christ, kisa ka man di ay. Kini siya, ako kining police investigator for intelligence. Taga dinhi sa San Marcelino. Si Lieutenant Arturo Asacar. Usa. Paminaw, Padre Damaso. Kay basahan ko na ikaw sa Miranda Doctrine. Aron masayod ka sa imong katungod, isip akusado. Hala, ingon man lang gihapon ko ini, una ikaw. Nahimo ng usa ka tinugyanan sa balaod ug ni apigid maasay ni atong dapit sa San Marcelino, Migubay. Oh, Bayabel. Aron limpihon kining dapita. Migubay, ikaw ang paglaom sa taga San Marcelino. Sa imong kamot, nagsalig ang kalinaw nining atong dapit, Di Arturo. Ug mga adlaw, sa among panagkatubang niya ng Sir Faustino, mauna ang gingon ko ang katapusang hunat sa ilang kadautan. Migubay, Lieutenant Arturo Asacar. Tanasabay, tuwa na dito papuyan ni Mama si Israel. Unya, nasayod na sila sa kamaturan. Anak Arturo,
Gituman mo gud ang imong pangandoy nga mamahimong usa ka tinugyanan sa balaod. Aron limpyohan kining atong dapit. Gagikan sa mga dautan. Nalipay kas na angko nimong kalampusan, Arturo. Salamat. Dagan kayong salamat, Israel. Pastilan, kita ko na magdahom nga. Sa kadugayng panahon nga, wala kami balita ni mo, Bigubay. Karon hingpit na di ka nga nahimong tinugyanan sa balaod. Ikaw na si Lieutenant Arturo Azacar. Og mga adlaw, mauna ang katapusang hunat sa kadautan ni Sir Faustino. Og sa iyang mga barako. Ay, Diyos ko, ako bigi kulbaan ni ini, anak. Mulampos kami og mga adlaw, ma. Uban ang panabang sa lamang magkagagahom. No! Dili ka na tinuod, Celestino. Tinuod lagi, sir. Bago na ang kapulisan ug ang hepe sa San Marcelino. Ug ang pari nga badlungon, gidakop na og gibilanggo tungod sa daghang mga kaso. Bayra na to ka ng bag-ong hepe. Nay, daghang kwarta! Laing balita, Sir Faustino, nga angay nimong masayran. Unsan flag ka na, ha? Ang ginganlan og Arturo nga muanhi dinhi ugma sa buntag. Usa di ay siya ka bag-ong pulis nga na-assign sa lungsod. Lieutenant Arturo Azacar. Unsa? Sir, unsay buhaton ta ini? Aboton ta sila ugma nga maabot. Ug magigpinusilay kita sa mga tiwyanan sa balaod hantod sa katapusang tuo sa atong dugo. Sir Faustino. Manduing imo mga sakop aron mangandam alang sa dakong gubat ug mga dawa. Lakaw rin na yun. Sir. Ako ang balaod dining dapita. Ako! Busa mahitabo ng mahitabo. Dili ko muampo nga buhi sa mga otoridad nga musong ugma dinhi sa dakong bahay. Magkamatay una ta ninyo! Dili man ko mahimot nga magkunaon as giingon ni Arturo alang og mga adlaw nang. Hasta sa ko. Di ko makatog nga maghuna-huna, Dawish. Mag-ampot na. Atong pangayoon sa Ginoo. Nga unta, mulampos sila sa ilang pagsikop nila ni Sir Faustino. Tana sa may altar, Dawishrel. Mag-ampot ta alang sa kalampusan nila ni Arturo ug mga kaubanan ni ining mga tinugyanan sa balaod. Andam na ang atong tibok team, Hibe. Sige. Sugdin na Lieutenant Arturo Azacar. Hibe. Sir Faustino! Mga tinugyanan kami sa balaod. May dahil kaming warrant of arrest. Alang ka mo. Og sa may mong ginsakpan nga pulos mga pinanggita sa balaod. Ampo ka mong malinaon. Galibutan na namo kining dapita. Dili ko panakop nilang buhi, Sir Faustino. Tungod kay daghan kay kong mga kaso. Why, usa ka rato din nga mo ampo na ng mga tiwyanan sa balaod, Celestino. Wa! Sir Faustino! Dahil pa akong nagpaminaw ka lang karon. Ampo ka mong malinaon! Mga barako! Tira! Tira! Ay mo atas! Kung tunog pamatay ang misong nga matigyanan sa balaod! Libaw sa mga tinugyanan sa balaod, Sir Faustino! Nagsinukliya na ang mga bala! Animal! Daghan na sa itong mga barako na namatay! Busukol ta! Sukol!
Saluyo! Ato kita maagi sa luyo nga bahin! Dali na dayon sa destino! O, sir! Hunong! Hunong! Naigo ko ang duha. Upapaingon unta sa luyo nga bahin. Wa na maglihok ang usa. Apan ang usa, buhi pa. Ampo nga malinawon sa balaod. Ibutang ang gigunitan mong armas. Ayaw. Ibutang! Ayaw ko pati. Buwampo ko. Musurinder ko. Atagan ko ikaw uwi gayon. Kamabuhi pa, Sir Faustino. Ikaw di ay si Lieutenant Arturo Asacar. Oo! Ako! Ang anak sa magtiayong gitikasan o giilugan himong kayutaan. Nasayod kong ikaw ang utok o hinungdan sa kamatayon sa akong amahan. Uy, kaluoy niyong gipatay ang akong papa. Karong, bayran mo ang imong mga sud sa bilangguan. Lieutenant Arturo Asacar. Niabot na gyud ang katapusang hunat sa inyong kinautan, Sir Faustino. Daghang dugo ang miagas sa akong samad. Dili ko gustong mamatay. Tabangi kong mabuhi pa. Handam kong silbihan ang silot sa akong mga suhod sa bilangguhan. Matapos mong gani ang mga buhat nga iya sa katarong. Unsa ni kaha ang mga binuhatan ninyong mga dautan? Sa dihang ikaw mag-inusara Musantok yun dayon ang Matuod gayud ang panultihon nga nagkanayon. Walay maani nga kaayuhan ang usa ka tawo nga magpakabuhi diha sa kadautan. Kay muani gayud kini og kaalautan. Katapusang hunat. Tagsulat og direktor Oji Kumpok Rakasa. Music narrator Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Niya ang mga artista na naghatag og kinabuhi ning sugilanon. Sa papel ni Arturo Oji Kumpok Rakasa, Wisrel Jelly Haka, Mama Marites Albores, Abel Marvin Caballero, Sir Faustino Joel Benci, Celestino Jeffrey Gabunada. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN. Bisan pa ikaw sulayo Bisan pa ikaw sulayo DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng life extension vitamin D3. #1 sa balita, #1 sa komentaryo, #1 sa drama, at #1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall #1. Radyo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. O langit nung amahan, dili matukib ang mga pulong pasalamat sa mga grasya nga among nadawat nining adlawa gikan kanimo. Salamat amahan nga gipapuyo mo uban kanamo ang Espiritu Santo sa pag-alagad sa katawhan, sa pagkatud sa mga balita,
serbisyo publiko ug matulon-anong mga drama. Salamat usab sa mga maayong pulong nga among gilitok dili lamang sa kamatuoran apan lakip na ang pag-iya sa among kaigsuonan sa pagbuhat sa mga butang nga sibo sa imong kabubuton. Among pangayoon amahan nga unta way kinutuban kining tanang grasya nga among gidawat karon. Natapos kining laing adlaw sa among pag-alagad uban sa imong grasya. Uban ni kami sa among pagpahuway nining gabiuna aron sa amo niyang pagmata, pagapuy-an usab namo ang kalibutan sa pag-alagad sa among mga igsoon. Amen. Ikaw nagpaminaw sa sibianan DYHP-EM, usa ka commercial nga sibianan nga gipanagiya sa Radio Mindanao Network Incorporated.